tamayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan. Karon ato siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buhauno lalinon ang nagtuman. Karon ato siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanungta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Kapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon ato siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buhauno lalinon ang nagtuman, buhauno lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi inyong tanan. Kamor gapamato ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Sa gihapon o Dios kami maghatag og mga pagdaing, mga pagpasalamat diha kanimo. Tuguti Ginoong Dios nga kini nga programa o kini nga estasyon mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti nga ang tanang mga tao nga nagsunod sa pagpaminaw ni nga programa
Hinagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo ining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawa tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapay, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug dako iyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning ating programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila lamang ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. Okay, maayong hapon kaninyo dinhang tanan. Kuya John, niya nangandam na sad mi nga mamati sa inyong programa. Salamat nga kini nga programa maoy nakapabag-o hinay-hinay sa kinabuhi ning Papa ug nabawasan na gyud kuya ang kagubot sa amo ang panimalay kay si Papa ang iyang bisyo halos tanan na nawala na analay ginagmay nga matintal siya sa iyang mga barkada. Salamat sa pagbasa kuya. Si Nanef di ay ni ang inyong suki nga tigpaminaw senior high students. Okay, dagang salamat Nanef, no? Nagpasabot lang na nga ang pulong sa Dios mauragi makapausab og makapabag-o diha sa kinabuhi sa tao. Pero kung ang tao gusto lang gyud nga magbag-o des Ginoo, way rason nga di ka bag-ohon sa Ginoo. Pero bisan pag 5 kabuk Biblia nga mo guwa kay tuyo nga mausab og mabag-o ka, pabilin ka ra gihapon nga ingon ana sa imong sitwasyon. So good news nga ang imong Papa yes, tinuod magyud na Hinuon kini bang mga bisyo mo gini maghatag kagubot des panimay kay mauli hubog unya dugangan pa nga magkainit gyud labi na og ang giatiman ang bisyo unya wa nagilong agon unya ang asawa pa mo irumbuhon nganong wa gid nahikay. So paghikay nga ang giatupag ang bisyo man dili man ang inog hikayonon diha sa kusina mo nang magkagubot gyud magka lalis gyud, no? Apan dili tanang lalis o gubot diha sa panimay ang hinungdan maon ng lutuon sa kusina ay mga lalis diha nga tungod lang gyud sa mga kangilad sa mga kinaiya mao na hinungdan nga naa ginang mga bahina sa sulod sa puloy-anan. Pero sama ani Nanef, no? Good news yun nga ang imong Papa sa sigig paminaw dinhi sa ato nga kinini ang programa hinahinay siyang nausab, meaning ang pulong sa Ginoo modulot gyud mo nang ang pulong sa Dios gipanginsama sa espada nga duha isulag. Well, pa tayo basahon. Sir, kanina naming nagsunod sa inyong programa mga pangutana maday ni, so dili lang usa tanan no kay naay naay follow-up sa pangutana nga ato nga gihisgutan kagabi unya ato ni sad nga hisgutan karon, no? Okay. Ato ning tan-aw ni okay, last text nga akong basahon. Sir, mo-greet ko og happy birthday ni Tatay Leonie nga mag-birthday siya og mga adlaw sa iyang ika-64 among apuhan nga buotan, sir. Tay, happy birthday og mga adlaw imong ika-64 years old. Hope nga enjoy ka, pero kaming mga apo o mga anak mag-abot raon niya og mga adlaw. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat pod, no?
Okay, si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diya sa iyong cellphone, mas maayo si Brother Libby nga imong matan-aw na diha nga atong monitor aron mahibaw-an natong diining mga dapitas kalibutan nagagikan na atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi ino sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karon og naabot sa ato nga broadcast. So kamon tanan mga higala kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome. Nya pwede mo makapadangat og mensahe nga rin namo pinaagi sa pag-text sa among number ni Brother John or pwede sad mo message sigala sa ato nga Facebook live no. So makasend mo og mga mensahe aron ato nang mabasa samtang nagapadayon patahigala dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope no. Niya palihog lang pod atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga mensahe, ang ato nga programa para sab sila nga atong mga suki nga naminaw makapamati pod sila sa kadtong atong mga friend nga ma-share na to, ma-bless pod sila, makadungog pod sila sa mga pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Sa Jesus is our hope. Okay, na ay mga mensahe ato nakita dinhi. Happy Sabbath. Niya po si Emily Aranita Clavis ato ni nga pag-umangkon. Ni Heart og duha kamot nga nagpray. Niya po si MGB Bangkali, mga brad musta na tan-aw na pud kudiriron. Happy Sabbath ninyo diha. Sa kuani Luir Himinsulan, San Francisco, Camotes. So kumusta po mong tanan diha, Brother Mori? No, maayong gabi is inyong tanan diha. Niya sad si Joshua Rosalejos. Happy Sabbath from BICD. Niya pod si Nina Mata, maayong gabi sa inyong tanan. Happy Sabbath. Niya pod si Brother Ronilo Itang, mayong gabi sa tanan nga mga kaigsunan nga naminaw og nagsunod niining programa. Maingon sab kaninyo Brother John, Kuya Libby og malipayong adlaw nga igpapahulay. God bless. Niya pod si Orange Pilayo, Happy Sabbath mga igsuon. Asa naman karunday sige mag-iskoy asam ka dapita ron. Niya pod si Ginalyn Lumuntad, maayong gabi Sir Libby, Kuya John og sa tanang kaigsuonan og Happy Sabbath. God bless you to all. Niya pod si MJB Bangkali, Brother John, gaikos imong number guro niya. Okay, kana og ang number, Brother John. ang akong cellphone number Brother Murray. Kanunay ko naman kon ibalik-balik gyud pero ingon ini ha 0909182259. Akong balikon Brother Mure 0909182259. Og para ma-sure nimo Brother Mure, wa ko kibawog na abakag kuan ro na baka sulus balay na baka sa sakyanan kay uban ko mag-usab man sa naalang sa sakyanan minaw tong programa. Ako lang ni chat sa imo Brother Mure for sure. Okay, ni asa dato nakita dinhi si Jared Espelita Alcordo. Maayong gabi ninyo diha, Brad. So good evening Brother Jared. Niya ato ning tan-awon ang pikas nga screen mga higala. Atong nakita dinhi anay mga nag-like o nag-heart niya si Ma'am Elsie Longs, Australia ni. So may gabi niya pod si Oliver Kinjijen. Niya pod si Tris Jamin Jaime, Ginalyn Lumuntad, ni asad si Ronilo Itang, ni asab si Brother Gerardo Labitania. Dade may gabi inyo dade. Mamil si imong ni Mami Banji og sindo ka kabataan og ni Pastoran di Suson uban siyang pamilya may gabi inyo dina sa tanan diha sa Australia nga nagsunod tong programa among ikalipay ang inyong pag-view.
Anya sad si Roger Mahinay, si Rodil Padal, anya ni si Senio Muñez Tequelio, LB Lecciones Ihorango, si George Espelita Alcordo, si Tekia Ariston Boyno, niya po si Brother Winnie Ebina. Oy, Brother Winnie, salamat sa pag-view. Kumusta naman mo diya? Niya si Kuya Kinsing Lagarisa, wa nagig may balita. Kumusta? Niya si Ma'am Ruth Lagariza, mayong gabi po niyo des Anislagan, ma'am. Anya dia po si Jezreel Aclon, si John Moses Rosalihos Poyot, niya po si Froy Alcoma, Brother Ronilo Itang, niya po si Bernadette Aplacador, niya po si Pia Pa Kuwa, si Joshua Rosalihos, o niya po si Nina Mata. Muni ato mga nakita, mga higala sa screen, mga naglantaw karon sa ato nga tulumanon. Okay, ni Asorin Spilayo, naarak ko sa Guadalupe, Kuya. Happy Sabbath ninyo, Kuya John. Wow. Libi from Pilayo family. God bless us all. Tuo magukuday, tuo kag NDC. Anya niya po si MGB Bangkale. Nakikoban sa natin siya. Okay. Okay, no, maunay atong mga nakita din sa screen, atong mga kaigalaan nga nakiguban sa ato nga tulumanon karon. Unya ang uban ini higala aton lang isalot unya pagbasa karon taon-taon, no, atong ibalik ang panon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby, atong gi kuan kanana nga gipaluap ang atong pangutana kagabi. Gikan to sa kuan Shield House, no, sa Block 9 ba to, si Boy, nga kita kunong tanan mga Kristiyano man, kaiba-iba lang ang pananampalataya, pero sa madaling sabi lahat ay maliligtas. So ato nang gibasa nga sa pagbalik ni Kristo dili gitanan makaangkon sa kaluwasan, kay ang gihisgutan karniro raman og kanding, bot ipasabot matarong og dautan. Well, ni ay kuan follow-up question niaw, kay ngano man na sir naa may karniro og kanding, bot ipasabot nga i-reject sa Dios ang uban iyahang dawaton. Okay, daghang kayong salamat, no, kay ngano man sir i-reject sa Dios ang uban iyang dawaton ba mo uban dili mo man ni lungtad aning istorya, dili ingon ni ana brother, no, dili ingon ni ana. Okay, ang tinuod nga pagkasulti sayod gyud ta, sayod ta, makasabot naman ta nganong naigisgutan karniro ug kanding matarong og dautan, kana bang takos ug dili takos sa kaluwasan. Unang-una, gihisgutan sumala sa Herbihanon 3:15, samtang ginayaging pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyong tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Sa unsa nimo madungog ug mabati ang tingog sa Dios? Sa diha nga iminsahi ang pulong sa Dios, kay ang gisultis Ginoo kining maing balita iwali ngadto sa tibuok kalibutan. So nianang panahona imong nadungog ug nabati ang pulong sa Dios ug gisulti nga dili nato pagpagahion ang atong kasing-kasing. Pero inay nga atong dawaton ang pulong sa Dios aron makabatuntag kausaban ug kabag-uhan sa atong kinabuhi, ato man na siya nga gisalikway. Sa laktod pagkasulti, ikaw ang nagpili o ikaw ang mupili karon kung unsa unyay imong mahimutangan. Kala pananglitan, sa pagbalik ni Kristo, malangit ka, maluwas ka, kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Apan sa pagbalik ni Kristo ug malaglag ka, kay lagi kalayo sa impyerno man ang gisgutan sa atong gipagtubag kagabi, kana kay maupon na imong gipili karon. So magpili ka, mamalandong ka kung unsaon nimo ang pagkinabuhi karon. Magkinabuhi ka para sa imong ikaluwas
o magkinabuhi kabakaha para sa imong ikalaglag. Mauna nga dili tungod kay nay uban pilion sino uban i-reject kay nay karnero kanding nga nagpasabot lang na sa matarong og daotan. So sa diha nga gikawali ang maayong balita, dili pang daot balita ha, maayong balita. Gospel ang gisgutan, dili gossip. Si Kristo mismo namulong sa Mateo 24:14 nagingon, and this, timan-an yun na nato ng puntuha sa gipamulong ni Kristo. And this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, and to all kindreds, and to all tongues, and then shall the end come. Busa ang pag-abot sa katapusan, ulahin na kay ang mauna ang pagwali sa maayong balita. Unsa maning maayong balita? Roma 1:16, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Busa pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo ginawaling maayong balita sama ani nga programa. Nagwali man is pulong sa Dios, nagwalis maayong balita, ha? Maayong balita ang giwali, dili na pangdaot balita, gospel dili gossip. So kung atong tanawon sa gihisgutan na nato sa Herbeanong 3:15 pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo, dili nato pagpagahion ang atong kasing-kasing. Kaso nga lang kay gamay ra ang mudawat sa pulong sa Dios kaysa dili. Daghay mga tao nga nakadungog ug nakabati na sa pulong sa Ginoo kay ang pulong sino kamatuoran man na sumala sa Juan 17:17 nagingon balaan na sila pinaagi sa kamatuoran ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pagdaghan sa mga taong nakadungog ug nakabati sa mensahe sa pulong sa kaluwasan, nakadungog sa pulong sa kamatuoran, pero kay ila man gisalikway sila mitbiya na ron sa pundok sa mga buhi kay miipo na didto sa pundok sa mga patay. Mga tao na nakadungog o nakabati, kaso nga lang ilang gipagahi ang ilang mga kasing-kasing. That's why nga dunay karniro o kanding dili tungod kay gipili-pili sa Ginoo. Ibot pasabot reject ng uban no, dili kay kung unsa unay imo nga mahimutangan unya imong dangatan sa panahon sa pagbalik ni Kristo kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Kung maluwas unya ka sa pagbalik ni Kristo, aw mo na adto ka sa nabilong ka didto sa diha sa tuo nga mao mga karniro. Maluwas ka nganuman kay maumay imong gikinabuhian ang para og kaluwasan. Apan kung nagkinabuhi ka karon, ha? O kanana ang wala sa kaluwasan aw adto nya ka skanding. Unya mo na nga ikaw ang magpili. So kung unsa man unya ang imong mahimutangan sa pagbalik ni Kristo, kana maunay imong gipili o gikinabuhian karon. Ngani kung imong basahon ang unang Pedro 1 unang Pedro 2:21 nagingon kaysa maong pagawi gipanagtawag kamo maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kanyog usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang tunob. So dili gyud unta lisod kung unsaon ang pagkinabuhi aron sa ikaluwas kaysa atong gibasa sa maong paggawi gipanagtawag kamo maingon nga si Kristo nagbilin kayog usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang tunob. So naay pattern nga daan. Ang importante lang aron ta mahibaw unsa ni atong susihon ang pulong sa Dios. Ha? Dili kay ingnon lang ang mga membro ay nalamog basa ng Biblia kay magkalain-lain pa lang unya hinuon inyong pagsabot. Ngano mang magkalain-lain kay ang gipairal ang kana mang mga pangatarungan dili ang kamatuoran. So dinhi unsa man sa maong panagawi gipanagtawag kamo. So ang tawag gid ay gitawag sa Dios, gipanawagan sa Dios. Nan kung ang tao dili gid mamati, mo ning gihisgutan sumala sa Proverbio 1:24 nagingon tungod kay ako nagtawag og kamo ming balibad. Akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Mo na gisultis Ginoo, gibayaw ang kamot. Timan niya kana way labot ani kanang way unod ug bukog ang matuod nga Dios kay di man na makabaton og kamot. Di na usao man ana pagbayaw siyang kamot nga mani unod ug bukog kining Dios nga gihisgutan dinhi sa Biblia mao ni ang Dios. Pero kanang wa na hisgutis Biblia di na wa na kamot na. Unya kung atong tan-aw dinhi nagsulti dinhi sumala sa
gibasa nga matod pa dinhi nga tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad, akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Mao na hinungdan nga dunay karnero, dunay kanding. Nanawagan unta ang Dios, pero kay ang tao dili magyud mudumili man sa panawagan sa Dios. Sa laktod nga paggasulti nganong naay ingon niya na matud pa ni Kristo sa 10:26 ug 27, kamu dili mutuo kanako kay kamu dili kauban sa akong mga karnero. So nganong naa may kanding kay dili na kauban sa mga karnero ni Kristo, kay ang mga karnero ni Kristo sumala sa 10:27 sa Juan nagsunod kaniya, wa nagsupak niya. Muna nga ngano nga naay karnero na kanding dili tungod kay gipili-pili niyang uban gi-reject tungod kay muna nahimo nga kanding. No, ang imo diha nga madlantaw nga kanang mga tawhanaa wala na nagsunod sa kabubuton ni Kristo. Kay si Kristo no atod pa kamo gipanagtawag apan kamo ning balibad. Sa ato nga gihisgutan sa kaduhang Pedro o unang Pedro 2:21 nagingon kay sa maong panagawi gipanagtawag kamo aron kamo managsunod sa iyang tunog nga nagbilin kanyog usa ka panig-ingnan. So kadtong panig-ingnan nga gibilin ni Kristo mautoy atong pangitaon, mautoy atong susihon dis Biblia kadtong nga panig-ingnan. Kay diha ni adtong panig-ingnan maluwas ta usa sa panig-ingnan baya nga gibilin ni Kristo sumala sa 15 sa Juan naging si Kristo, kung tumano ninyo ang akong mga sugo magapabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang sugo sa amahan. Nagtuman si Kristo sa kasuguan, panig-ingnan na nga gibilin ni Kristo. O niya dili magyud ang tao mosunod, mo na hinungdan nga naay malaglag sa adlaw sa katapusan. Timan nga sa pag-anhi sa anak sa Dios niining kalibutan dili nato na maingnon ta makaingon nga solid gyud nga ang tanan motuo kaniya. Mao nang gisgutan sa Juan 3:16 kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Sa punto aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. So ang mosalig lamang diha kang Kristo, ang musunod lamang diha kang Kristo, ang mutuo lamang diha kang Kristo, mao kanay makabaton og kaluwasan. Mo bitaw nga dili lisod ang pagpili kay duha ra man ni sa tubangan sa Dios. Karniro og kanding but ipasabot matarong og dautan. So dili ta maglibog mahitungod ni anang bahina. Doon na lamay mga punto nga tungod kay nasakop ka na ang punduka ginahuna na gyud nimo nga luwas ka na bisan gani ug wa gid ka magbasa-basa og Biblia kay kanang Biblia dako baya na og kahimuan ang inyong gihuna-huna gisusi untag unsa ka importante na dias kinabuhis tao ang pagbasa og Biblia. Kung nahuna-huna ka ngano nga mahikawan ka tungod kay wa man kay basa-basa sa Biblia. Kung imong basahon sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 kay matud pa nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang kasulatan mo'y mutudlo gyud sa tao, dili kay sa tanang panahon tanang higayon ang mutudlo tao ra pod kay aron lubagon ang naas Biblia. Kunang kamo mismo sumatan-awa ra god ang buhat 17:11 kadtong mga tawo nangakabig sa panahon sa pagpangwalin lan San Pablo, adlaw-adlaw ilang gisusi ang kasulatan sa pagsuta kung tinuod ba ang gisulti nga ilang nadungog. Karon unsa may susiho nimo Biblia nga wa mamutuguti pagbasa og Biblia? Kung imong basahon ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So tudloan ta pinasikad sa kasulatan kung unsaon nato pagkinabuhi karon aron maluwas ta. Maghatag ba nato og instruction kay ang kasulatan gituga may kapuslanan alang sa pagpanudlo?
tudluan ta, instruksyonan ta kung unsay atong kinabuhian karon. Sa makadaghan yung higayon, kana bang magsakay ko og barko basta dili lang gyud kay gyud dinalian baga ang akong adtuan, barko gyud kay mas ma-enjoy ka man sa barko kaysa eroplano. Kay diha sa barko, tungod kay dugay-dugay pila ka oras ang inyong biyahe, daghay mga tao nga imong masalamuha, maistorya, masultian sa pulong sa Dios. Kaysa naman sa eroplano, ang Airbus imong sakyan from Mactan, Cebu, paingon ngadto na iya, og Airbus 45 minutes lang na. Pero og kanang mga domestic flight imong sakyan, usara na ka oras og 5 minutos tuwa na ka. Dili kay ka ma-enjoy ko ng imong kanang maghimo ka og kanang friendship ministry kay kadali ra. Pero barko pastilan, daghang kay kag maamigo, daghang kay kag makaila niya, taas kag panahon nga imong kasultian ang mga tao diha sa imong palibot sa pulong sa Ginoo. Maningkamot magyud ka nga imo na lang tapaton, ngano man kay di na magkakaasa nga may lain pang panahon nga magkita pa mo og utro kay pag-abot sa pier aw lain-lain na mamog destinasyon muna ngam ubanat ka gyud pagsulti siya, bahala og kay di na mo magkita sa panahon gyud nga kana bang maglain ang panahon kay naa may masugatan subasko, wag gid kung kuan unay mga unos. Musaka ko na ngadto sa pilot house kay daghang kog makuha nga mga inunta ideya mahitungod sa mga ingon ana. Kay pagkaduol na ang katong kapitan mugunit man dayon to sa microphone, mumandar man to, muhatag tog instruction. Pupa, prua, prua, pupa, prua. Unya magkalisod na gani, pupa, prua. Unya makadungog ka, pabor, tribor. Tribor, pabor, pupa, prua. Mo na mga mandar ba, mo na instruction sa kapitan. Aron nga ang barko, safety. Sa atong pagpangalagad, sige no, safety magyud unta ta, kung magtamod lang gid tag instruction ba, dinhis bala ang kasulatan. Ngano man, gituga man ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Unya, kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:15, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa, brother, nganong naay karniro og kanding, kay nahikawan kining mga kanding sa pag-tanaw sa kasiguruhan alang sa kaluwasan. Ngano man, wa sila magtamod sa mga giya ug mga instruksyon unsaon ang pagkaluwas. Mo bitaw na nga naay uban nga kanang mga close-minded, dayon lag-ingon ang among namatan og mahayag mao na lang ni among pagkamatian. Dili lisod ang pagsusi ug ang pagsabot sa kasulatan kay dunay instruksyon. Tan-aw ra gud na magsakay kag barko, wa baya nay karsada, wala dihay mga kuan, wala dihay ingnon ta mga kuanda mga street device nga imong makita this way to wala. Unya wa pud panahon sa kagabhion magdagan ang barko, wa gid kay makita ang nagsubay nagkarsada udan, wa kay makita ang naisuga dos unahan kay ang suga naa na sud sa barko. Pero makatingala kang ngano nga ang barko naabot sa iyang destinasyon, naabot siyang adtuan tungod na sa mapa ug kumpas. Dungod na sa mapa ug kumpas. Mao na nga alang nato atong himuon nga ang Biblia mo'y mapa ug kumpas sa atong mga kinabuhi aron ta nga makabaton ta og kasiguron alang sa atong kaluwasan. Muning mga instructions Ginoo nga niya dinhi, dili tungod kay sa pagbalik ni Kristo na kanding na karniro unya gipili lang to unya gireject ang uban. No, tungod kay ang Dios nagtawag pero sila nagbalibad. Gibayaw ang kamot sa Dios, katong Dios nga way kamot. Suri na lang gid to kay di gito na appeal ining Dios dinhi sa balaang kasulatan. Ingos Ginoo, akong gibayaw nga akong kamot pero way taong nagtagad, kamo ning balibad. Munang mamalibad magud ang tao, munay hinungdan
nga naagyoy gitawag og kanding but pasabot mga daotan. Ngani sa panahon ning Noe giwali ang maayong balita diin diha ang kaluwasan unta nila mahitungod sa arka, pabuhaton og arka, pero kay nagdumili man ang mga tao sa samang kaagi ang mga tao nangalaglag sila gyud dili tungod man to kay wa sila kadungog o kabati sa mensahe sa pulong sa kaluwasan, nakadungog o nakabati pero wa man gyud sila magpatalinghog. Munang giingon sino pagkadungog siyang pulong di pagahion ang kasing-kasing, pero sa mga na nagpagahi silang kasing-kasing sa pulong sa Dios mo na brother nga naagi na mga impierno. Kay langit ug impierno raman ang sangkuan unya karniro og kanding. Tungod niya na kami magadasig diri nga ang ato gyud nga himuon mao ang pagsusi sa balaan nga kasulatan aron ta kagiyahan og katudloan mahitungod sa kaluwasan. Timan-i ang barko naglabigar, walay dalan nga gisubay, wala po'y suga kahayag nga nag-unas-unahan nga iyahang rumbuhon, pero nganong makaabot dito tungod na sa mapa ug kumpas. Paningkamuti nga kining Biblia mahimong mapa ug kumpas diha sa imong kaluwasan, kay ang Biblia magatudlo nato sa angay nga atong pagabuhaton. Mao ning gihisgutan balikan nako sa ikaduhang Timoteo 3:15 nagsulti ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. Busa ang Biblia sapat nga magtudlo magagiya ngadto sa kaluwasan. Sa diin ang tao maluwas diha sa kang Kristo dili sa Biblia. Ang Biblia magtudlo lang sa kaluwasan. Kung imong basahon sumala sa Luka buhat 4:12, wala nay lain pangangalan ubos sa silong sa landong sa langit nga pinaagi nini kita mga luwas. Nga kinsa man si Kristo sa buhat 16:30 ug 31 nangutana ang jail guard, yung mga senyores, unsa may akong buhaton aron maluwas ko? Matud pa ni San Pablo, tumuo ka kang Hesus ug sa imong panimalay ug maluwas ikaw. Busa pinaagis pagtuo diha kang Kristo ang tao maluwas, busa magkinabuhi taalang sa kaluwasan. Buhat 17:11 kadtong mga nangakabig sa panahon ni San Pablo, nangakabig na pero nagtuon og nagsusi sila sa kasulatan adlaw-adlaw. Timan igud adlaw-adlaw sa pagsuta kung siguro ba o tinuod ba ang mga butang nga ilang nadungog og nabati. Tungod niya nahigala kami magadasig, susihan ninyo ang Biblia. Usbon ko, dinhi sa Biblia gitagaan ang tawag instruksyon ug unsaon ang pagkinabuhi parang maluwas. Apan sa pagbalik ni Kristo lagi, naagyo karniro og kanding kay di man tanan nagkinabuhi og kaluwasan. Balikon ako ang instructions kapitan, sige na pupa. Munay madungog ginako, di lang pug kumusaka dito sa pilot house og kanang linaw kana balang lisod ang panahon, kay sa kalisod sa panahon ang mga crew diha sa barko labi nagkapitan, timonel og ang engineer munay makigbugno, makig-away sa kalisod sa kadagko sa bawod. Unya sa dihang ay dayon nagdunggo sa daplin ang kapitan magkuan as timonel, sige na pupa. Prua. Walang takaybaw ngano unsay gigikanan anang instructions kapitan. Unya pabor is tribor, pabor. Sa ato pa og unsay kaman sa kapitan maupoy himuon sa timonel. Sa samang pagkaagi kung nagsusi tas bala ang kasulatan og unsay kaman ni Kristo maunay atong buhaton aron ta maluwas. Ayaw gid naghuna-huna ang tungod kay naa na kanang punduka sigurado ka. Kay kung imong basahon ang ipamulong ni Kristo sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21, nag-ingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit. Unsaon man gid nimo pagtuman sa kabubuton sa Dios kung wa ka matagai og instruksyon? Kay wa man ka magsusi, wa man ka magbasa sa balaan nga kasulatan,
Unya ra ba nagkaduol na gyud ang kahigayunan nga moabot na ang panahon nga ang tao did-a na sa pagbasa og Biblia. Wa nay makadala-dala og Biblia. Sama ba sa unang panahon, ha? Nga ang tao giilang nga nakahimo og usa ka dako nga salaod o kon criminal offense ang iyang nahimo kung makit-an nga nagbasa o nagdala kag Biblia. Muna nga sa unang panahon ang simbahan ang tugutan ra gyud pagbasa ang leader sa simbahan pero ang mga miyembro wa. Nganuman tungod kay gihikawan ang tao sa diha nga gitugutan na sad mga makabasa og Biblia, naanad na sad ang tao nga di na mo basag Biblia, maingon na lang sinulat man nagtao pastilan og musuwa manaan na poy sinulat og butakal diha samot dag di mo tuo. Busa ang Biblia mo'y naghatag og instruksyon mahitungod sa kaluwasan ato ning susyon kay ingos Kristo di tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod dito sa langit kundi kadto ra gyung nagtuman sa kabubuton sa amahan aron masiguro nato kung unsa ang kabubuton sa amahan atong susihon ang balaang kasulatan. Pero wala na nagpasabot nga tungod kay nagsimba ka na, nangalagad kas Ginoo, nagampo kas Ginoo, luwas ka na. Ay ang importante mao ang pagsunod og unsay kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Nganong naay dili mga luwas kay matud pa ni Kristo kini sila dili kauban sa akong mga karnero. Mahibaw ka lang ug unsaon nimo pagkinabuhi pinasikad sa Biblia nga mangin kauban ka sa karnero ni Kristo. Higala salamat sa imong gitext diri uban sa nang mga naminaw ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Si Brother Libby sa di pa siya maghatag og dugang nga pagpasabot ining mga bahina ipalihog sa kuglili diha sa atong monitor Brother Libby aron atong mahibaluan kundi ining dapita o unsay mga reaksyon sa atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato nakita din si Loida Agdalapis sa Tomakas. Iloilo. Happy Sabbath. Anyaniasad si Rob Claire Molihon Flores. Happy Sabbath. Okay, niya ato ning lilion makadiyot ang screen mga higala. Niya ato nakita dinhi sila si Rodel Pidal, niya Jason Arangues, Roger Mahinay, Eleuterio Lagarisa. Ang mensahe nagdilaab. Niya ni Asad atong si Kuani. Jimmy Ronises. Boss Jimmy Ronises, boss. Halos musangko sa panganod akong kalipay paghibaw na kung naa nagasumapad, boss. Sige lang. Kay ato gining kuan salamat nga naa kadiya hope nga maka-start ka na sa imong gimbuhaton. God bless nimo diha, boss. Wanha ra ko. Okay, niya si Laylay o niya Dulcissimo Kalungi, Roy Alcuma, ato nakita sa dinhi si Meljoy Escalikas Almosira. Ani ato nakita sa Sinisibel Villaganas ni Cesario. Oy, may gabi inyo diha, ma'am, sa Masbate, ma'am. Senyo Moniz Tekelio, niya si Gilbert Alahid, Rob Claire Molihon, LB Horango. Okay, mo ni mga nakita nato nga naglantaw. Ani adto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutanag. Yung sa to niya paghanay Brother John iyang ani asad si Abner Barrientos. Mayong gabi Brother Libby, Brother Dihito, Happy Sabbath. Ani okay Brother John, ani po si Meljoy Escalikas Almosira, Happy Sabbath. Okay, ang iya lagi nga pangutana nga naa magkuno nganong naa may karnero og kanding nga ang tanan igugma mas Ginoo but pasabot ba nga naay gi-reject. Okay, salamat no. Kay ang iyang but pasabot magod nga kay sa pangutana tong buhay gabi sa kuanggod sa Black 9 sa kananang Novaliches sa nabotas nga kahit kuno magkaiba ang pananampalataya pero pareho naman tayo lahat Kristiyano, so lahat ba ay maliligtas. So ato nang gibasa nga dili tanan maluwas kay sa pagbalik ni Kristo naa may karnero og kanding. So ning sakay siya ngano man sir
nga naa may kanding og karnero nagpasabot ba na nga ang uban gi-reject sa Ginoo? Okay, salamat no nga ingon siya kay nahigugma man kuno ang tanan. Yes. Ginoo. So kanagong pagkasultiha diha kanding og karnero higala. Kuha na siya kanang simbolikal ba? Simbolikal na buti pasabot sa kadaghan tao sa kalibutan. Duha ra ka klase ang tao na ay nagsimbolos karnero na po'y simbolos kanding. Pero imo gingon nga nahigugma man ang tanan. Sa Biblia ba higala na ay sukdanan kung kinsa ang tinod na higugma. Tinod na. Daw halos moingon ang tao na higugma siya Ginoo. Pero og imong basahon ang unang Juan 5:3. Nag-ingon si San Juan, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini. Gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. So arikas paghigugma dili di ay tanang nahigugma nga tinuod yung nahigugma. Kay sa Biblia gibutangan og sukdanan kinsa tong tawo nga tinuod nahigugma sa Ginoo. Naay naglitok og nahigugma pero wa nagtuman sa sugo. Naglisod pagtuman. Di na tinuod nahigugma. Nga naman kay ang gisulti sa Biblia ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios. Na ada ilhanan? Dios Biblia gibutang. Kinsa tong tinuod higugma sa Ginoo? Ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini. Gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Daw halos mga taong Kristiyanos nagsulti nga sila nahigugma Ginoo. Nagkalalain nga mga pundok sa kalibutan karon nga mga Kristiyano, pulos nag-angkon nga nahigugma sila Ginoo. Pero ang Biblia nagbutang og sukdanan kung kinsa ang tinuod nahigugma sa Ginoo. Klaro nga atong gibasa si San Juan mismo nagsulti ngang ilhanan ni adtong tao nahigugma sa Dios kadtong mga tao nga wa musupak sa sugo kundili ning tuman sa balaod sa Ginoo manghigala. Munang duha lang ka klaseng tao na ay nagtuman kining matinumanon mga tao ning samas mga karniro. Apan ang masinupakon sa sugos Ginoo gipakasama nis mga kanding. Unsa man ning kiniyas kanding? Kung mulakbet lang kag kiniyas kanding, kanang kanding wa nay pili kauna sumakit-an niya diha nga green nga dahon kauna adto na muminatay og makakaon nagkatol kayo kung sa diha nya makatungtong po na gamay kayong bundo magsipo naglukso-lukso para garabon kayo ba. So giriper sa kanding mga higala, so musuki og sige ba kanding masukihon na ibang guyuron magsige nagpaguyod gyud budlay kayong guyuron nimo ba? Aniya mag-uwan gani siya nagbuhihi. Arikas karniro o sa kabuutan na klasis mga hayop, mga higala. So gigamit ni Kristo ang sambingay. Namatod pa niya nga sa adlaw unyos paghukom ang mga karniro pagapinigon sa tuo. Ug magaingon siya, panunda ninyo ang ginharian nga giandam alang kaninyo sukad pas pakatukod sa kalibutan. Sa ato pa adunay mga saad nga gisaad si Ginoo alang ni adtong mga karniro. Gisaaran nga maoy dalhog langit. Ang kanding pod gisaaran sab. Pero simbolikal ba di ba na literal nga karniro nga dalhog langit. Di po na literal kanding sungog sa impierno. Ang kanding gisaaran pod nga sa adas paghukom abugon pod og isugba ngadto sa kalayo sa impierno. Maghilak dito magkagot ang ilang mangipon. Duha ra kabahin ang tao at tubangan sa Ginoo. Matarong og daotan. So duha lang ka klase. Kita mo nang atong pamalandungon higala ug asa ta nabilong karon. Na abaka tas karniros Ginoo or di abaka ta diri sa kanding. Kay ang karniro gisaran man nga may dalhog langit. Di na ingon nga
naay discrimination ng Ginoo. Kay sa Mateo 22:14 kita bayan tanan gitawag tas Ginoo. Gusto siya nga kun mahimo kitang tanan yang luwason. Kay gani ka magbasa sa 1:3:16 wa discrimination ng Ginoo. Ingon ng Ginoo kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Apil tanan. Ingon siya nga kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod niana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili balaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Kanang word higalang bisan kinsang tawhana mosalig kaniya kadtong motoo kaniya kadtong mahigugma niya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Naay gisaan si Ginoo. Muna ang Ginoo discrimination sa tao. Kitang tanan mahigala. Maun sa atong dagway, maun sa atong kulor, maun sa atong rasa. Kitang tanan gihigugma tas Ginoo. O kay gihigugma man tas Ginoo, ang iyang mahinigugma gitambagan niya. Ang iyang tambag nga patumanon ta sa iyang mga sugo. O, tambag mo na niya. Nga patumanon tayo, kung gani siya sa 1:14-15, kung nahigugma mo na ako, tumanan ninyo ang ako mga sugo. Muna ingon niya. O niya ingon ang 21, ang nagabaton sa ako mga sugo, katahindawat, ang nagabaton sa ako mga sugo, o nagatuman ni ini, kini siya, mao ang nahigugma kanako. Kinsa di ay nahigugma sa Ginoo? Ang kadtong mibaton, midawat siya masugo, kadtong mibaton og mituman sa ako masugo, kini siya mao ang nahigugma kanako. So mo ni sukdanan manghigala, mo ni sukdanan sa tao nga tinuod nahigugma Dios ning dawat sa sugos Ginoo, di kahindawat lang mituman pagid siya. Ingon si Ginoo, kini siya maoy nahigugma kanako. Pangutana, kanang tao kaha nga di mo dawat sa sugo, nahigugma na. Kung mulitok siyang nahigugma, kanang gugmahan niya rastubos dila. Ang tinuod nahigugma, midawat o niya mituman. Kay ang karniro ngayas Ginoo sa Juan 10:27, nag-ingon si Ginoo, ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila, kay sila magasunod man kanako. Si Kristo nagsulti nga ang giyan ko ni iyang karniro, kadto ang mga tao nga nagpatalinghog kaniya, naminaw siyang pulong. O niya, ingon ang Dios, ako nakaila kanila, kay kana sila musunod man ako. Ang ilhanan di ay nga mahimot ang karniros Ginoo, kay naara ba ito sa datong isgutan ganiha, gisaaran pa ito sa langit. O niya, ang iya din karniro, naminaw. Ngano nakailaman ang Diyos yung karniro? Tungod kay gidawat Manila ang ilhanan tali sa Diyos o siyang katawhan. Unsa may ilhanan si Ginoo? Naabaday sayon ang Ginoo gihatag siyang katawhan. Sa Ezekiel 20, versikulo 12, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlong igpapahulay, aron kini maoy mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kaninyo. Gayon ang versikulo 20, og balaana ang akong adlong pahulay kay kini maoy timaan taliwala kanako kanyo, aron kaw makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. So dinhi atong nakita higala ngano nakaila ang Dios siyang katawhan, tungod kay dunay ilhanan tali sa Dios siyang katawhan. Unsa may ilhanan gihatag niya? Ang gihatag niya, ingon na Ginoo, gihatag ko kanila ang akong adlong igpapahulay. So ang igpapahulay di ay sa iyang katawhan, iyang makarniro, parihas og igpapahulay sa atong Dios mga higala nga magbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinublan sa tubig. Midawat ang Ginoo nga
labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlang pahulay aron kini mao'y timaan taliwala nako o kaninyo. Mao na nga nakailang Ginoo. Nga naman kay iyang katawhan na minaw o niya naa sa ilhanan kay midawat man sa hinatag sa Dios nga igpapahulay nga adlawng Sabado. O adlawng Domingo hinatag ba nagtao, ang Sabado hinatag sa Dios. So ang ilhanan gihatag sa Dios adlawng pahulay mga higala o niya atong nabasa nga ilhanan kinitali sa Dios yung katawhan. O niya next ang atong gibasa sa Juan 10:27, og sila magasunod kanako ang karniro nga is Ginoo dili na musuki di pa skandi nga lugnot po og baos guruyos tagiya magpaguyod ng maayo kay mo rebuild gyud pero ang karniro musunod na kun asa ang mando sa magbalantay mga higala. So si Kristo doon na si saad sa akong gihisgutan kaganiha ang saad niya alang sa karniro gisaaran niya kaluwasan higala. Higala karong gabi na kung naghandom ta nga mahimong karniro nga nagsimbolos katawhan si Ginoo dili kay igo lantang maminaw kundi sundon sa nato kung unsay gingon si Ginoo. Angay natong pamalandungon nga kung pananglit gisupak nato ang sugos Ginoo dili kita katawhan si Ginoo, dili ta karniro. Ang Ginoo way discrimination higala. Pero ang gusto sa Ginoo pilion nato siya. Ang Ginoo daghan kay mga portions Biblia ang nagsulti ang Ginoo magpili ta sa Josué 24:15. Nagyon na tong basa magpili kamo karong adlaw kinsa inyong kalagaron. Papilion ta sa Ginoo. Mao na nga kung naghandom tang maluwas pilion nato ang pagsunod sa kaubuton sa Ginoo. Pero naghandom tang malaglag sa impierno, ang supakon lang nato mga higala ang gisulti sa Ginoo. Kaya ang Ginoo di man mamugos nato og luwas og di ta magpaluwas. Angay natong hibaw-an nga kun maunsa man galing ta sa los katapusan kana tungod kay mao'y atong gipili karon. Wa naman tay time sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita, dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa